So hi guys, welcome back to my channel. Karon nga video guys, nga tuwang kuan para mo dako ang lugar sa amoa din. Kumusta na day mo guys? Kung okay ra mo guys, mas maayo, okay ra sad ko. So thanks for watching and thank you sa inyong tanan guys nga nagsuporta nako bisan hinay-hinay lang. Bisan hinay-hinay lang guys, naraghapon ta permi naragapon permi sa ako ang life. So karon guys, kaya nga tong buhaton guys, kaya ato ang limpyuhan ang diri nga side guys, kay para muda ko ang lugar sa mua din wala na ko, dili na ko makaya nga gamay kay among space kay dako biya ta. So let's watch. Mao ni diri ang ato ang limpyuhan dapit guys, ato ning kuhaon tani kay para muda ko ang lugar diri. Dayon ang mga sulod ani guys, kay ato'y panudog sa ako kay basin mga basura na ni nabet tay mga basura baya. So ato ani limpyuhan kay para muda ko ako ang balay. Muda ko ang balay, ako na ni renovation, ako ang balay. Kaling limpyuhan diri guys. Pangwaon sa tanan. Ini pangwaon tanan mga gamit na yun. Salamat dahil ninyo tanan guys, nagsuportahan ko ninyo bisan hinay-hinay lang. Itong hinay-nayan og limpyo kay lisod kung dili na to limpyo. Kamuda ko atong lugar ba, no? Kay sa una guys, magkatulganan ako ang anak dito mas pikas. So karon kay aray naman siya magkatulganan diri. Medyo sabat dyan yung video ha guys, kay nag-electric pan man ko kay dili man makuan, dili man limuot man kayo kung wala electric pan. So karon gato ning paon nya butangan na akong kortina diha. Ano na to isud ang mga basura kay ni kahapon na may kuan ni kahapon ato ilabay dito. Naday koy kuan, naday koy daghang tinigom di ay nga kabeching ko. Kuan taong gitigom kay may lisan ba ni dito sa kanang kuda sa kanang palitan na groceryhan ba, may lisan gamit ba ni nila nara akong tagbetsin ko, daghan kay kong tinigong nga tagbetsin ko napagay diri o napato diri aman nawa akong tinigong. Oh, gisum. Buta rin kaya ako nang iting mo kuan. Asa to yung mga ko na kuan? Danan. Asa to yung mga sa danan? Naroon na niya. Wala man. Naman to sa amin. Wow na ko. Mama? Sino sa amin? Katong sa amin. Ako bigong apil. Pareho. Sa? Wow na ko. Kuha dito. Kunong gi-apil man mo? Anak ang kaoy. Pinatanan. Tang. Yadeng gilabay akong tagbeching ko guys. Kuan ba yato? Kanang bay-ubay na ba yato akong tagbeching ko. Sabi kuan na wala. Bay-ubay na ba yato akong tagbeching ko. Pailis na to kuan. Balik 50. Kaluoy. Balik 50, makapailis to balik 50 guys. Ikaw man ni guys, kato ni bitangan diri kortina. Kay arim siya to diri ubos. Wala. Yan lang ko ba? Biuban niya ko. Ipta. Ipta nga sa kuan ni? Sa tubig. Wala na akong tagbay-ching ko guys. Ay! Dawa, hindi ka. Nangurinti. Sa kanina ito ibutang. Sakita yun. Sa kanina ma? Kuwao naman. Ma, kuwao naman. Kung masigo. Hindi na gina masigo diya. Nangurinti mo na. Pag nilawin mo na, kuwao. Ayun lang ba? Or ibali lang mahanap.
lagi kay kinahanglan na siya kuha ang good kay para hadlok na nun ko. Makuntihan. Ano na ba nila? Ano ba ang kani eh? Hay nako guys, naputol. Kaya perte buakas kong cellphone. Mukay usara ka buok. Hindi buak pa dyan. Dara ang nagbuak ay. Try. Dara. Mo ni nagbuak guys. Nanila pa. Hindi buak. Sana lang cellphone na to ani. Punong atong vlog ani guys. Kani dire kay ato aning kuhaon guys kay para malimpyo. Hoy. Ito ni pangwaon dire para malimpyo ni siya dire. Ito kuhaon ang kaning organ guys ikay. Kuan man mungrinti. Hadlok na ko. Amber ko itong mas na ko tipin. Ito na yung limpiyuhan guys. Kaya para ato na yung pamutangan dari mga bagong butang. Guba na biya kay miss. Magmasta kay abog kayo. Namday daghan rin kuan guys. Naidaghan ka ng nari nga mga sinina diri sa ilaw. Saan good? Brief. Brief. Nasa'y bra, oh. Bra, mo na ko sa unay. Oh, gamay glawas. Muli basura. Kanato na yung trap ko. Ito na yung pangwaong dari eh. Kaya ito anong pamutangan ng mga kuan, mga design, mga buta. Mahadlok na kumukuha man. Mga rinte. Hindi akong kamot. Gikuruntihan. Naamagod po. Ang good na ka ng kinitkitan sa kanang ilaga. Ay, labay. Wala naman ay kuanan nandari. Ito na masuki mo. Kuya kay pisto. Siya. Uwang. Uwang. Kawan na Bago pa mo ko na ako maglabagod. Limpyo na yun. Dito na ibutan dito. Ito rin. Mga gamit. Wala, basig na Kung bag sa una. Oh. Social pa kay kung bag sa una. Gamit kay. Kuha naman eh. Guba. Guba. Napaisugod na lang din. Napaisugod na lang. Sa una, kusugi ka magsige. Kupot-kupot, anak. Kusugi mo kupot-kupot, anak. Bag sa una nga. Pasko pa. Karon nga wanay Pasko, di na kupot sa bag. Wanay kwarta. Pagkad butang, matuslok ta ng dagom. Ka. Oy, nara akong Arius, guys. Nara akong Arius. Dugay na kayo, nagipagita na ko. Oh, di ba? Natin Arius. Kaya maklaro kayo, ngit-ngit. Di ba, ni-burnout man itong gabi, no? Sa katang video na ko nga bagong upload yun. Nabalik na sa mga alas 3, pero tingit-ngita, huwag yun minakita. May gawas mo ma. Basta na ibigay. Pero na ito, basta na ibigay. Ang sinina mo. Inundo mo kung ano yung mo. Kung ganito ka. Ninais kong Arius, guys. Katul lang. Katul. Naya? Lang, tamtax. Nara niya eh. Kahumana ni guys. Limpyo na mo. Niya akong jumping rope sa una guys. Let layat ko. Hindi na mada. Niya ibutang rin dito. Labayan eh. Grabe ka. Gidaghanag sinina. Mukatol siya. O, di ba gingnan tamo nga mukatol? Oo. Kato lagi siya. Di ko kauyo ng mga ingunani guys. Bakit mo sa una mo? Mga na hinatag sa mong silingan guys nga sandal karon pa na ulo. Oo. Karon ako nakita balik.
Bring back memories, bring back yo. Guys. Niya guys, ang diris kinaubsan mga gamit ni niya para sa shop. Ano tanig ko? Siguro na tanig basurira. Siguro na tanig basurira guys. May Christmas? Suga na. Suga ba na to? Suga, ring light. Okay. Kanin siya guys, kanin siya guys kay bag-o ni siya. Then kanin siya kay pinalit kulon. Gahapon. Napagay, oh. Sports car. Ambil lang na, ambil. Balik na ito na dito. Balik ang panday. Ambil ang mga butang dito. Ari na lang nato ni tarungon dito. Dahil diri sila nandun guys. Buot tayo. Ay, nisuran yung kinabuhi. Mao. Ano nga sa nimo? Anak? Or anak? Di na lang ko ibutan nila. Diri na subos. Ayaw na. May vitamins na ninyo. Sabi ko sa'yo. Napag-social guys. Sophia, nabuak na ba yan akong cellphone, Sophia? Si... Talaga siya, may arigoy. Iba rin dito. Uy, ayun, nagkanaw eh. Sana box. Ay, iba rin dito, be. Kaya ako na itigong mong balik. Hindi ka abog eh guys. Allergic siya sa Iba rin abog. dito sila mo. Ang gabawa. Pila kay pagpiluan eh, di kay baw. Aran niya giparking guys. Kaya magaras ko no. Dali na ako giparking ako ang sikinan kay magaras. Nanapod. Mala. Ang tabang. Mala kay guys, ang tabang. Ay, ang tabang og limpyo. Party. Ayun na yun. Pa ito tagbag. Badlungunan. Pero ay. TM lang guys. PM guys, kaya mo na ipadahan niyo. Badlungon kayo. Ang bito ba ang mga panties? Kang! Stang. Vlogger. Layas na po. He wants to lie us. Nara naman lagi ni Tipin. Ano lagi? Dara akong tagbay ko guys. Nakita na. Oh, ah! Oh, di ba nagkan? Ah! Dagan kaya akong tagbay ko guys. Ara guys. 1 million na guys. Buta rin dito. Huwag na ganahan mawagtang guys. Asa? Dito ba dito? Gani? Tinapulan. Ano lang yan? Okay. Matagap na sa nin. Liki na ba kayo na din. Nag-ana ang liki. Oh, sus, kataghan. Ito na yung pangwanog abog. Ito na yung pangwanog abog guys. Kay. Maikog taan niya ito ang kuwan amo. Kit-kit aning usa eh. Muna guys. Kaning nang nga guys. Ara. So guys, manamig limpyo guys. Then kikapoy jud ko guys. Nindot madayang arios eh. Nawara ang katulya guys. Turyo sa dihoy. So, kami guys, dara guys, limpyo na kayo ang among kuan. Then gilisan ako og tabil.
kay para limpyo gid siya. Kay katong itom na may daghang kuan gud ka ng Balhibo. balhibo. So guys, dire ra mi kutob guys. Thanks for watching and please like and subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa aming mga vlog. So, God bless you all guys. Manghinaot ko nga okay ra mo sa panahon na to karon. Then, keep safe and God bless. Bye! Thanks for watching.